Puro sa aming si Jesus pag-usap. Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga kanero. Ang tanan, damihan hiuna ka na ko, mga kawatan ug mga tulisan. Pusa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi ka na ko maluwas. Makasulod gawas siya o makakaplag siya masipsip. Apan ang kawatan muonhi, aron lamang pagpangawan, pagpatay o pagladlamihan hi ako aron makabaton kamo o kinabuhing matakayaon. Ang tanan, nami ani una kanero, mga kanako, mga kanako, mga kanan, nga mga tahan, sa mga kanako mamo. Ang tanan, nami ani una kanako, mga kawatan, ug mga tulisan. Pusa, wala mamati kanila ang mga kanero. Ako ang pultahan, ang musulod, agi kanako maluwas, makasulod gawas. Siya o makakaplag siya masipsip. Apan ang kawatan mo anhiyaw lamang pagpangawat, pagpatay o patay o paglaglag ni anhi. Ako aron makabaton, kamu o kinabuhing madagayaon.